Kira niya sa bili rin. Diyos, anak ko. Pwede po, Diyos. Wala na tawanan. Saan ka na po to? Up, gara hubag matong na no? Wala sa daily na to. Pati mga ikutan. Ako din, wala hindi. Siguro to. Kung ba matatanan ka, daily? Na. Okay kayo. So dapat nanti audio no? Sound effect. Wala ka rin mo boy. Hindi. Ito lang ya. Yo, picture ba? Picture magka-relasyon ba?
Okay na. Dari mo, Day. Ayan. Butang na dari sa gilid, oh. Ipadol para madungo. Wala, kalami. Palami nila. Kwaon. Ay, guys. Hala, ikaw kasi. Oh, Okay na. kagwagan. Palilikuan. Wako ka panit atong panila. Tagura na mara. Sige, Loy. Ang kanon, baka ito mga bata tayo sa reels na manggod na. Ulam na. Tagura dito dati pa takukaw. Taguro siguro dito. Ano na lang na, oy, ano na ba? Ay, nakita naman. Ipadol, dito kahit niya. Oh, kanon. Jen, Jen. Dur. Paduli ko. Wala lagi dagang Iblat. Hi. Hello mga idol, huwag niyo kalimutan mag-follow, like, and share sa YouTube and Facebook page natin. Motogian Vlog. Katawa ka na. Hi mga ka-idol, mukbangers, please go subscribe and like para daghan mga views. So please subscribe sa mukbangers. Please subscribe sa Motogian Vlog. Motogian Vlog. Ang mukbangers idol atong i-subscribe atong i-like. Salamat. Ayaw ninyo kalinte mga idol nga sa umabot na eleksyon. Mudahan mo. Konsyal. Ayaw ninyo kalinte nga iboto. Wala. Ay, hapit na. Hapit na.